Karon, wala pa ko ambay. Ano, sa manang. Kaon na oy. Dulo, balik ako. Naglitson kog bulad. Nasigir sa ingong gitilawan tong bulad niya. Yang saging di sa patilaw. Mahatag wa na ko to sigmita sa tumatag. Tao ko to. Balos ko padulat. Padula ko kay binuang ko. Bye. Oh, bye. Are bye. Koy nakoy pasalin sa babay padula ba do. Bye. Ana ba? Ana. Oh. Makuha ni mo niya ko ni pagkaon ako ni tanan. Pero di ka kuha. Banalan lagi kasi. Lamiyam lagi Di na, ka bay. ni sa Cebu, Karkar. Ayun na lagi, padula ba? Ikaw na lang, kaulong na, bay. Eh, padula sakit matunog. Tulas ko ba? Goon pa lang kini ubay nga. Layo pa yung gikan ng Huwag gikan mo na lang gina nang ihatag na ako, bay. Ay, dula sa Dami gyon. ka na, bay. Gikapay, Karkar ay. na, bay. Gikan, bay ka. Para ka tung anak ba ba yun? Anak ba? Yung musik miton. Hindi ka bunalan, kuha naman pero ka bunalan balik jud. Balik. Bay, sige, bay. Sige. Hindi kayo kaon, bay. Di na ka? Ay, ari, butang, ari, bay. Kita sa tagsar ko ha. Ay, ako na yung usapdaan, bay. Ay, dili. Wa pagani. Klaro hanay ra kay. To, sige. Ikaw nang padula na ako nya kapang si Asa unahon na ni, bay? Eh, ay maor na pili na. Usar ka buksik miton nimo. Ala, day mani, bay. Ako ni sa sabay, kay. Ay, ay. Ari, naman ako idaan, bay. Apa udah tatawa ka bay? Padula ana ba ana ba ana Pada ana. yung padula di ay nga. Ni, Sus, Eh? padula pa. Ihatag lagi ta na. lara kay Sinirok-sirok mo na maging trabahoan ni nana. Kabalas Pero ko. padul ari. Ay, bay. Padul gani, padul. Saan man sige. Sugdan na to na. Sige. Sa man na. Ni. Ana ha. Basta kasakpan di kay dikta. Sige. Lena na. Sige. Oh, sakpan. Man. Ay, pagani. Kay sa atras. Kay sa. Ala, sige ko sa. Ah, Nugib. Okay, bay. Balik, babalik. Binuang. taon bay. Dula ra gyud. Ngambay pa kana. Nabunalan mangiti kayo politik padayon. Yan na dagoy bay. Lontod kay harong mausara ka bira bay. Usara ka bira bay. Ay, ako magbuot. Ah, Ako nagpadula. Dali-dali on rin magmasipyat to nagugbo na ako niya. Mati sige. kanurot. Oh, bakpan. Gusto mo bunalan balik ka da. Ako masikmit ka naman nagbunalan. sakit na kong kamot. Diba? Ano binuwan? Inig anak na ako dito. Kasi ibunal. Di para makuha na ko na. Di ba to? Isa ka na kamay? Imbis ka mo bunal anak, makuha Hindi na ko ko na. bunal sige niya. Naganyakot ako bunalan sige kay. Para Kuha makuha niya na ko na. Istog-istog na diri. Na. Distansya, anak, distansya. Distansya ra, anak ra, distansya. Ay, takpan bunalan niya ko balik. Bunol kamu pabunol. Moy. Yan na diri anak ra, oh, distansya ra. Kasakita mi tayo. Anak-anak makana anak ko. Ay, ba't napitak sa anak, Ikaw pa man kramong ikaw rin yung pagkakalon suntok. Na. Ay! Nabunalan siya kung sakpan. Masakpan niya kung maunahan pa kaya. Balik! Kuha naman kita to na ko. Kaya nasakpan, nabunalan, manasakpan ra, manasakpan. Napitik na anak gitu. Anak. Sakpan yung ponul. Ihatag naman ko na naman. Ay. Sinusari na ako ng Ikaw na nagpapot na. Inya na good. Bunang, kung makuha na ako ng usa. Siklit na ni mo niya. Inisigmit pa ko anan. Sana, doon na lang. Ayaw, ginako. Ayaw. Hinay, ako niya nabunal og mo anak ko. Niya nabunal.
Iyo. Dali. Kuha na nila. Buwa pa lagi. Try pag ganitong kuha pag ana, bunal naman din ka. Kapag ko pagkaon nila na. Di ka kaon niya, anong pinadula man ikaw magkakaon? Ay, ya! Kaon na na. Dili pakiritan. Kuha na. Boleh pakirit. Saan pakirit man na? Kuha na ni mo na masabay. Sa sana din ako nagwa pagkakaon na di ay. Pero dula man kang lupa man kakaon na. Unya na lagi. Usa pa ka anak na ko pagirit-kirit na. Ay, ya! Bay! Ano unsa man ang Ano, oy! dula man kani di. Pagkakaon bay! Kuha na ko ni. Pagkakaon na ni! Unsa mo kuno Pwede na, magpapadula! Dama ko padula eh! Ay, ako padula! Ako padula! sa man na.